Hahay, luya, kapoy, pili lang sa ay grabe, kapoy og dula ni guys. Mingaw kayo sa piling ng iba ay malungkot ako. So naisipan kung ano ang isipan kong gawin. Kaya ngayon naghuhuna ako ng maraming huna-hunaon kay para makauna-una ako daghan. So nakahuna-huna ako, aw tara sabayay ko ninyo. Ug wala na ko nagtinapulan ni tindig dayon ko unang gabi dayon ko sa mahiwagang rep. Tara, niidyo diri unsay maayuhon. Ayay ka, mangga. Kini akong gusto pulutan. So nuna ko unsay paris ani. Abrihan ako na diri ug nakatago na akong ops, ayay ka energy drink kung meron ka ato hubog ka permente. So mao man atong gipangita tagadlaw. So sugasan na to siya isa diyang mangga dayon pero panitan din lamay ka na baka nalaigor akong labay na pak kuha labay diretso sus automatic na diya gusugasan dayon ng mix dayon na nito ni kulira dayon aspas sa taghiwa dayon diya dayon panit pinapaspasan pakyawan bitaw automatic na diya muna ato ang kuan guys kanang special talent tigpanit og mangga ug na po lang ko'y puhunan maninda jud mangga baka so apoy puhunan puhon mang lawas makapaninda ta ning mangga. So tudloan ta mo unsaon pag-slice ng mangga to guys kay kining mangga to kailangan gwapo sa pagkahiwa kay para pagpaag na to crunchy siya ug crispy di mawala di ang pulutan na to na mangga dara sus kana ingana ko mo slice og kuan guys mangga simple pero iti kayo. Ug na ako ipakita talent sa inyo mo ni akong ginatawag nga talent na hidden talent makakuan inspirational og motivational mo ni akong talent guys secret talent but dangerous inom pero di na mao akong talent guys pagit-on ta mo sa YouTube na talent tanawan ninyo mo ni akong special talent guys. A few minutes later. Ugway pagdugay-dugay pabugnaw na ng tubig dayon kay para palami kay pagladok ba automatic humanahang kanda plate design with tanduay ram hard kalami igsaba di ato nang linaptura. So kung meron ka ato wala mo dito mo na ay pagdugay-dugay pigi dayon pasok ang tubig diya lingkuri na dayon plastari dayon automatic tubili din na dayon tumak gamitin mga sign language diya. Oh yeah. Ops, tama na exhibition. Sugdan na nato ni kay aron way dugay istorya. Autobilan din nato dayon na kay para mas gundahan nila pinakaunang sugod dayon. Masya sa to. Chat ba? Saan ang kadiyang kung siya Oh. Hello. Gamit na ako ang mic para udungan ko ninyo. Sige na, let's go. Yo, Bio. Asa may istorya niyo mo? Tagaan kag 20 mil. Naka-juniors. Sa? Wala. Okay. Bawal lo juniors, sige. Dirata. Agay. Bawal juniors. Uy ba? Mayabo ni. Hello, ma-check. Mayabo, trippy? Ha? Kadungog mo. Doon yung wala. Kadungog mo wala. Wala ko kadungog. Ang kadungog mo, pag-inom mo. Guro kadungog bungol. Labi ako eh. Chat ka lang ng tandoy ha. Hindi kay pra. Sila ko ba? Isa lang. Suka na. Chat ka, yabo ko ng ilim nun. Siya mo. Lima ba? Isa lang. Respeto lang ba? Respeto. Tuwaon may kunin mo. Hospital. Respeto lang kayo. Ay gawa, respeto. Chat ba? Yeah, kaysa lang. Diyan mo gusto mo doors. Oh, alam mo ano yun. Tubig. Kita rin condition na style lang. Nami kayo ba?
So tulog jud gabaso no, ako kung ginainom taga gabi kay para pamatulog ra ba. Nya o kabalo guys, focus siya sa tanan ni ako. Yung piyong na ko bahala na akong mata ba. Wa siya kabalo, yung piyong na di ko di ay. Iya pa akong gitanaw pero wa siya kabalo guys. Siga akong mata to pero pag tingi na silpon walay ang mata niya nasa action ang sirado automatic man diya basta makasiyat sa tulog ka baso automatic tulog diretso wala kang istorya ug marato dagang salamat yung pagtanaw.